Ako si Nanding ginaingon, padayon lang sa imong pagpangabit. Kay wa na panahon nga makigbalik ako nimo. Mao na. Ha, mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimo mahikalimtan. Magsulti ta ba? Ay kung talit digod. Magluto na ko sa atong panihapon. Magsulti o na ta. O sa may pakigsultihan mo na ako, uy? Tinuod bang akong nabati ha? Nga may kabit ka? Saba dia, uy. Dili na tinod ang mga tabi-tabi nga imong nadawat, uy. Ha? Kung may kabit ako, mubalibad dun ako ni mo panahon nga manghagad ka na ako og sex. Unya, balibaran dito ka. Oh, Be, magluto na ko sa itong panihapon. Human ako gluto. Maligo ko. Unya, anong sa kwarto? Saban? Anong ta? ha? Migawas na sa banyo nga nagtapis lang tuwalya. Doon, human ako liko. Unya na lang tama ni hapon ha. Ay, At na tas kwarto na. Sige na. Humot na kay ko dong. Ako ba yung gisyampuhan? Oh. Utangan ba yun ako toothpaste? Gusto ka sa brand? unsa? Sige rin, tana. Kay tukar sa akong gana na. Tana sa kwarto rin. Jun, kami agin mo muugom, Jun. Kana, sige pa. Kana, kalami gini mo muna, Jun. Huwag niya akong biliban ni mo. Agay, kalami. Sige pa. Jun, Ayok, anak ko. dali. Ay, sud na. Babayaring, wait ah. Luwag kang imo sa ang imo asawa kung mag-sex mo. Luwag kang imo? Luag ng iya, ha? Ang luwag kang iya, ha? Oo, maulay Kung yun. mo gani, ang imo sa luwag na kaya po. Sos. Kaya bitaw, nagduda gigo ba? Nagduda gigo nga tinuod ang mga tabi-tabi nga nadawat na ko nga bay. Nga may kabit ng akong asawa bay. Kay luag nagiging iya, ha? Ay, matra. Ano yan? Mo murag lutang nga dagko kay bagag. Oo, lagi bay. Bida na. Mag-sex ginawa mo gabi ilagi. Hanoy-hanoy lang, Wes, hindi na siya. Ha? Pasig may kabit yun na siya. Klaro yun na siya may kabit pa. Ganahan magkukus kang tiyego, ikay. Dako og taas mong gunang iyahad, ay. Di ba? Anak magitang mga papayad, ay. Mangita magitag dako, unya taas, di ba? Nasayop ka. Ha? Dili tanang babae sama ni mong kinaiya. Ako lahi ko. Kung ako'y mahigugma og lalaki, kontento na ko kung unsa gidakon o gitason sa iya. Og sayang kaayo. Sayang kay nga ikaw ang naasawa ni Nanding. Kay ang tinuod, dako ko gugma ni Nanding kani adto hangtod karon. Day Vilma. Mauna Nanding, ako'y naluoy nimo. Kagibudhian kas imong asawa. Pero, chismis raman na nga may kabit akong asawa day. Apan, huwag man ebidensya. May kabit siya. Ha? Ug nasayod ko kinsa ang lalaki nga iyang gikabit karon. Nasayod ka? Kinsa man, ha? Kinsa ang kabit sa akong asawa? Kinsa? Bay, Nanding, di taon na tinuod. Wa may relasyon sa imong asawa, bay. Tugan na nagistinood lagi. Oh, Total, di man ko mupatay og tao ba? Igo na nako nga masayod nga nagbudhi na ko nga akong asawa. Busa tugaan ko. kuan bay. Sulti sinod! Ako si Nanding, Kwan- nga dili siya mangita o gubot. Bilma, niya ka? Si
Siya na mismo ang may kumpisal na ako nga ikaw ang iyang kapit. Ganahan ko rin siya ni mo. Pidako ko no imuha. Kuan, Tinoda! Ha? bitaw ba nanding? Bitaw, sorry ba? Ako bitaw, kuan, ako man tanga nga buwagan si Chuna. Pero, nasuko man siya. Dili siya makibuwag na ako. Pwes, padayon mo sa inyong relasyon, ha? Kay buwagan ko ng akong asawa. Na, nasuod ko na sa dakong bag ang tanan mo mabiste. Layas na din niya. Layas ako panimay! Og adto ka na tipon sa imong kabit nga si Chico! Layas! Dong, mahal mangyapon ta ka. Mahal? Kay banagot ta ka. Ha? Nangita lang kog dako. Tilaw kog dako. Amo Pero ba? love ta ka. Nangita kag dako, ilaw kag dako niya, love ko nimo sa paon tanong ka. Ayaw. Layas ko! Layas na! Og ayaw pa abutang nga ihagbong ti ka sa bintana! Ay, ihagbong ti ka ron! Ayaw. Layas na, Ayaw. Chuna! Unsa? Lagi, patuon ko ng bilma sa ila. Uy. Kung gabi ba? Kisiyar ko sa sila. Ita, ay lang pang yaboy ay. Birahin lang di sukla ko ng ginam. Kaya nguya pag yun ka. Bitaw ay, dako ra ba na siya gusto na ko da? Siya na lang kang ipulin ako sa kong asawa, no? Gusto? Buhat to ko rong gabi sa ilabay. Panguyaban ako na sa Bilma. Salamat nagsugot ko nimo, Vilma, ha? Bisan sayod ka nga ninyo ko. Kana tungod kay mahal ta kaayo ka, Nanding. Vilma, Nanding. Vilma. Tana sa imong kwarto na. Tana day. Sawan ta ang lawas ng kalipay. Tana, tay. Vilma, kalamin mo. Ikaw na ipulin ako sa kong sawa. Paslag ka. Dungan ta. Magdungan ta. Lipayod di ka. Lipayod di ka. Ako gyud ang naka-virgin kang Vilma. Ug human sa nitabo, nakig-live-in na siya nako. Ug happy na kay ko karon. Kay love kay ko sa akong kabit. Mga kasama ang kaagi ni Nanding diniling tulumanon. What's the style? Love kayo siyang kabit style. Kinimang sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.